magluto din may ginato nga hot cake. Yay! First, nami harina. Dayon, food color. Yes, baking of white sugar. A few moments later. A few moments later. Guys, mo din ni amo ang kuan guys kanang nahimo sa amo ang 2 kilo nga harina. 25 pieces small size. Wow! So karon guys, amo di ay tilawan ang amo ang gihimo. For me magsugod, mag-pray din mi. Panginoon, salamat sa pagkaon na sa mga tubangan karon ug ginaot kini mga hatag og kabasog sa among lawas ug kini among ipangayo sa ngalan sa among Panginoon. Amen. Karon guys, amo nang tilawan. Ano na mo, pila mo mahurot ani. Let's eat. Oh, init. Fresh pa jud siya kayo kay init pa jud Init siya. kay siya. Okay ra gid siya guys, sakto-sakto ra yang kalamay. Maglaway jud mo kadugayan ba? Kung kamo guys, kung number plan nga mag-limok mo yan eh, okay jud kayo kaya. Barato jud kayo siya, makaya sa bulsa. Mga inato nga mga Pagkaon. din. Kung na may ito-suggest nga kung sa among kanon, pwede ra comment below. Ah. Lamig, hindi ay. Wag ako. Mag ako. Gusto ko yan ba?
aso-aso pag yun ang hot cake. Nagdugos yung hulot ug ka na ni ba? Tulo. Pila na to ko ah. Patulo na rin ako. Mga. Tulo. Hulot ay. Naragong ko ah. Masyadong makaya ka nun. Hindi na ito puso. Pamilan ako last na lang dyan ako ah. Huwag na kayo. Dali lang magod. Masumuran. Pero ang fairness siya alam eh. Guys, ako nahurot guys. Tulo na dyan ka buok. Dayon, ambot nga nung kuhan ka ng dali na kay ka ng sumhan. Dali lang yung sumhan. Guys, dahil na lang mitaman. Salamat sa pagtanaw. O kita-kita sa sunod namin na video. Salamat. Bye-bye! Please subscribe.